Gahi na day ka ha? Di, sundang. Di makaya ni. Gago gahi na day ka ha? Apa ta? Ito to? Ito ta? Tara. Tara, tara. Oh, tag-5 na, tag-5. Pang. Ini apa ta? Ini berete. 5. Kanan doang. Kuman. Libre ako. Balot dahil. Pwede, magpagkas sa sayaw. Salamat. Shit. Pukar mga ulcer da. Di sa kubi. Ah, gitu keluar. Bro? Hey. Pukar akong ulcer bay. Nagpagula lang ko ng eskwela da. Yati. Pukong man, nagpukong. Lusay, matali. Tajura lagi yan, ningkat ba siya yan? Diba? Oh, kadali lang. Atis kita, oy. Ang sunod siya daw? Bot, noon sa to siya. Salit, talaga ito gloko dito. Hit ko diyan to. Dapat na. Tayo lang sa katay. Bukara pa na akong ulcer potatitis, oy. Ah. Taoy. Asa dapit ng magsakit ng ulcer bay? Balo no, mabutis niya na. Mata na daw bindoy. Malapit na ulcer magsakit ay. Ano daw? Pang. Grabe bud mo, gibulbul na mo, wag kabalo asa dapit ang ulcer. Oo. Sakit kayo. Pero dapit ang ulcer mo ni gasakit ug maayo, yati kayo. Hapdos ka ni kayo no, murag gumot ang pinay. Ay, diri di dapit doyo. Nare diri yo. Diri di dapit sa may ulo niya doyo. Oh, nagangul-ngul ug mahira na nga ulcer oy. Kayo. Nga na din na bay. Dila din ang ulcer na makitaan di ay. Tambal na ni bay. Asa magika na ulcer to nga magka-ulcer na tao? Asa yung silog na anak? Bulo ka? Pagod ganun no. Yakiyo pagiging pagka-ulcer kinasa tukuto dito dapit. Dili no, sa may ulo niya no? Saan eh? Ulo ba? Hidrowing pa niya. Ipurma din ba? Dili hila na to eh. Atay batala gamada ning ulceron ta eh. Suka tra yun natin kuan bay katong tagabuntag bitaw wa na mo chat ba nga good morning pagkaon nagpamahaw dia. Di na ko kakaon ng pamahaw eh kay tagpaniudto na ko mukaon dito so kay wa mo chat. Bantok ulceron ko. Lain guys paminaw bay sakit kay diri oh. Sakit kay bay. Binuang di naman siguro na maon na tuma sa kanang ulcer siguro no? Ako kayong binuang ganyan. Hindi pa mo to eh. Sabi, what chat para mo kaon lang. Yan eh, binuang mo nang magulat pag-chat kaya para basket. May pang-practice ng sayaw kaya para makabalo ka na yan. Bay pa bro live pa ato ba. Kidala naman may wagang tubig mo. Uy, kaso tama din ha, Dre. Ay, giwa ko bala mi ko tayo nom daw mo may wagang tubig ya. Kasong. Oh, kaya ito pinakalambi kaya kabalo na ko no. Yan eh. Tapos kita yung tubig ba? Ay, nanap niya may wagang tubig. Kaya ka to eh. So na, may waga? Hindi aja si may wagang tubig mo ba eh? Hindi, gini eh. Yan, tara. Daw, dilaw na ko daw. Mauray tambal sa ulcer ba? Bang! Ayos sa oy. Lamig jud may. Kaya ko niya. May eno. Hindi, kaya timplahan na eh. Ako jili timpla ini. Dili kaya tubig ba? Yan na po ni. Yan pag Tapag din sa sayo ta. Tara, Sapihin na to ba? Tara to eh. tara. Go go go. Ako trainer ninyo. Ako hard ng sayo. Tara eh. Ikaw trainer ko. Ay, mga bag Dre. Sayaw ninyo eh. Sorry. Ano ba? Ayaw lang. Ang isip niyo. Dito to. Dili? Dito ka. Ma, dili ka oh. Dito ka. Dili. Ako. Dili ka. Dre. Ako
Ako, Dre. Ako may trainer. Leader ko. Ana raw, ana. Ana, natin pinaana ba? Ano, first step ba? First step. Ano? Tama, ana. Ana ba? Ano, sila. Okay. Pa. Ana din. Pa. Ana din. Okay. Dali na mulai kayo din. Okay. Pasok. Tara, tusil pura. Pausa na to. Okay. I only call you when it's hard, but the only time that I be Orang betul. Balik ke Isa. I only call you when it's hard, but the only time that I be Sabay. Sulod pa ta? Dali, naman naging sayawan eh. Hindi naman ito ipapaano nga, palabas din ito ba? Kita yung una ba? Palabas din ako dito ba? Dito ang sulod eh, mura pumuli Yan, ako ang sulod eh. Sige, para practice naman tagsayaw. Ito, musulod din. Tidak tayo. Tur ka sa mga bayanan, no? Mabiliran? Oh, buang ka nga. Ito, madlok ka matang kuhan? Niyake? Oh. Ay, gadlok. Sama mo pa yung namigay. Tipay ko dito. Tipay ko dito. Ito namigay. Dali, pa siguro rispakan ba? Hindi lagi. Sana nga galing ko rito. Nagandagdan ang mga tsuwi rito. Bulba lagi dia bay. Ano, kulbaan naman ka nga ako sa legs ko ah. Si marispakan ta ba kabuan. Kita kuhan na. Nangyatin. Sama na. Taga na eh. Sung Tama na eh. Silyo. Panunggabon ko nang sila dito anon. Squido na. Sos. Haligay ko ba? Gahe kay Kodria. Ini sinag. Tubig para ini na lang po daniyo kay para mo. Tunada og sakto ah. Magaling kang kupal ka. Milin pod, ya sayang-sayangan. Muna nga. Mahal daging ingredients na. Tira eh. Tara. Ya, tara. Ya, ikaw na. Tara. Go na. Burit-burit na panimbuangan ni ba? Yan Ito ka kasi ni kulata to lagi. Dili ko mo to ato eh. Nagbinet mag presidente yan. No? Di ko to po to ba? Riton gini mata agit. Ano po yung nagdula oh. Karawal ko niya ba? Karang muna po ng pitik na bunang-buangan na ron. Lipas ko na ron. Turang raton. Di na ta. Mga dagko bigay gawas na daw. Di na ta. Dito ang sulod dito. Sadya. Dali mo ba eh. Isang nga dara mo musik pundo. Ay bakay dula ta ba? Ginabawalan or pagpadula mga estudyante diri soy? Si bawal. Gahe na madara niya. Bawalan ko na mo kabuang. Pag-usap ko tilong bintoy bay. Tayo. Kausa na ako. Taan ba? Gahi na day ka ha? Di sundang. Di makaya ni. Ay, usap sundang bay. Run. Gago gahi na day ka ha? Istig balik rin daw, tagtaron ta ka! Gani, gawa ko na absan. Patay yun ta.